So maligo mig dagat karon mga Bisaya. Mag-magic sa ako mga Bisaya ha. Wow. So tara mga Bisaya, mga ligo ta og dagat. So akong kauban, akong pamilya o si Baby Isan. So padumig dagat mga Bisaya. Tanang dagat guys. Mani nang angolong dagat sa bukid. Ngano bitang nang asawa kong taga bukid? Bagong tanong karon. Bago. Asa man ipon? Pipi papa jumor. Ata ligo dire. Ay, gato. Asa? Hello mga Bisaya, good afternoon. So mala kong anak o asawa o maligo kuno sa dagat. Kaya bay dagat sa bukid. So lingaw kaya akong bata o. So nanamay karon sa dagat mga Bisaya. Laong guna kay taob man. Ha? Ay, ligo ka? So, di kayo tinaw ang dagat ng mga Bisaya, no? Kay nay uwan-uwan mo mga Bisaya, kusubuan na rin. So, inani ang kuan sa dagat. Saan? Nara kong pamilya mga Bisaya, o kay gusto dyan maligo o dagat. So, atong ipadto sa dagat kay ganahan mo sila og dagat kay bukid mo ganang amo ang ipuy-an dito sa San Miguel mga Bisaya, layo og dagat. So nanao ako mama og anak mga Bisaya o. So lindot man kayo sa mga Bisaya eh. Lindot siya diri o di siya lubog kanang dili ting uwan mga Bisaya. Tingnan siya diri ha.